Yo, oh, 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 oh. Yeah, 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 yeah. Sa opisina kada buntag na usa ka tawo pirming nagbabida. Kung na ang boss murag anghel, pero kung talikod na lahi na ang lihok niya, mangayok pabor dali mo dagan. Murag loyal pero nadi ay tuyo tanan, manghatag ug smile nga plastic kaayo, pero sa likod istorya puro pasakit ug daot. Abi nimo amigo kasaligan sa tanan, pero ang tumong di ay kay kaugalingon ra gihapon. Dili mo tanaw kung kinsay matumban, basta siya ang mohayag sa katapusan. Sip sip sa trabaho, usog kaayo, mangdaot sa kauban para siya ang maayo. Dili bali mangyatang sa uban, basta iya ngalan ang masabwag sa kadungganan. Sip sip sa trabaho, way pili ang style sa atubangan, buatan sa likod hostile mo sa kalagi ka, pero hinay-hinay lang kayang karma dili good malimtan. Kung meeting na siya dayon mo sulti, murag tanan ideya gikaragod niya pirme. Apan ng tinuod ideya sa uban, diyan kung lang aron siya'y tanawon nga bright kaayo sa banman. Kung adunay sayop dali mang tudlo, murag walay labot bisan siya ang puno. Manghimo og drama aron luoy tanawon, para sa promotion tanan kaya buhaton. Pero ang panahon mo abot ragyud nga ang tinuod dili matago, hangtod sa hangtod ang respeto dili mapalit sa drama ug ang kalampusan dili gikan sa panlibak ug limbong ba. Sip sip sa trabaho paminawani, ang pagsaka dapat limpyo ug matinod anon gyud dire. Kay unsaon man ang taas nga posisyon kung nawala nimo ang tinuod nga relasyon. Sip sip sa trabaho hunong na unta, ayaw himo ag hagdanan